Mami hapon. Ikaw po to si Inocencia, ma'am? Ay, namin diri karon ma'am tungod kay maningil mi sa imo ang kulang nimo sa upan card. Namin diri karon ma'am kay dugay mo ka bayad. Ano, dugay mo na kami nga sige magbayad, Sige sir. bayad ma'am. Wala ko dito na lista ma'am. Ay mong pagbayad. Ay so asa ka nagabayad? Sa kuan, Jimelina 3. Dumili na 3. Nagtupay mo rin akong hatan. Ako yung series nga 364. Wala mo ko na lista dito. Pila na kabulan upat kabulan. Ah, Na kay mga resibo ana ma'am. ano resibo ko sa kuan? Dili man may mag-resibo, sir. Kay ihatag naman na namo sa kuan. Ang katong pamatuod nga nagbayad na jud ka. Katong card na card mo nga kuan o passbook? Passbook. Ay mo passbook. Ako ay sa sir hatag sa Green yan na lang. Kato na ma'am. Tanawa lang siya, sir, sa iyang So, kuan, sir. naman ko diri mong kulang ma'am. Naka-record na mo diri. Dala na mo. Pwede na to tanawon ma'am? Takod ako imo kulang ma'am. 30. 30. Kanang sa nagmataraw. Anak buta mo dito ako 30,000. Diya ako kun lang sa sakyanan unya. Na diri ang record na mo ma'am. Tanaw na tong record. Sir, ala ka sir ka ulap matingin ka Asa man kagikan di ay? sa kuan. Sa kuan na ni kanang barangay Buhangin, sir. Buhangin Buhangin Malita. sa Malita. Kano sa lang nagani diri ma'am? Ganiha lang. Giniha lang. Nabilin kay ko bayan dito para awareness na po. O gani taga Bernes taga mo magbayad pero wala na lista gid ma'am ay. Ano pa nga mahitabo ng anak, sir. Mo gani mo ipangutana ron ma'am. So nami diri karon kay ipatanaw na mo record. Kuan dili tanaapod ko passbook diri, sir. Ana ka passbook pro. Tanaw sa tong record nimo na diri. Sige, sige daw. I-open lang ma'am. Tanaw lang ma'am. Ano ka na unsang pagkahitabo din. Tanaw lang sa diya ma'am sa likod ma'am. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas. Surprise! Happy birthday! It's a prank! Joke lang to, mama. Happy birthday, ma'am. Nay mo record, ma'am. Trama mo. Happy birthday, ma'am. Sige na. Dara na. So, kana ma'am. Kita ka na, unsa na siya. Namit na ko kalipay, sir. Oh. Kahong di po wala, sir. So, pila kanina? 30,000, ma'am. Salamat guys. Salamat sa akong anak na naghatag sa kuam. Di pa kuyawan, pa jud ka. Dito na kong kulbase kaya dito na ko sakay kay nagabayad bayad ko. Sugo lang to nila, mama. Okay na ka? Sus, mga ininom kay kape, ma'am? Inom din guys. Ay. Kulbakan din ko sir kay isa ka tinuod. Salamat sa kabutang happy 60th birthday, ma. Love you always and forever. Salamat tayo. Balik ka mo nga, kantahan sa kanamog, happy birthday, pampawala sa kulba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle na.
unique lagi si abi na ko. Ma'am, nara ma'am. Happy birthday, Mama. And salamat sa tanan. Always remember na palangga kay ikaw, higugmata ka, o ganyan ako para sa imo. Isa ba kung sa may tabo, you're the only one, Mama. And Dad. Salamat sa tanan. Ma, isa pa wala si Papa sa imong birthday. Pero kabala ko nga nagtanong si Papa para sa tuwa. Kung palangga kung kay ni Papa. I love you so much. And many more birthdays to come. And I hope to see you very soon. Come December. Love you so much, Mama. And enjoy your day. Happy birthday again, Ma. Love you. Salamat kaayo. Bye-bye. Okay. Ikaw ma'am sa my birthday wish ni mo sa imong mother mo. Sige, sir. Happy birthday, ma. Love you. Ito na. Ang sa my birthday wish ni mo sa imong kuan ma'am. I wish I good health lang, ma. Nya ayaw gulguon. Sa bago lang nawala sa papa. So, sige lang. Happy lang yan. Happy birthday, ma. Maasas ma yun na nawa. Dito na kumutiwas sa istorya saya. So, diri sa ma'am. Ikaw ma'am sa may message mo sa nagpa-surprise na niya sa pagmamaran ka na. Salamat kayo sa kong anak nga. Kuan, nganik na surprise ko. Nga, naot lang ko nung nga kanang tagan silang mga kaming tanan ba. Labi na sa katong iyahang ka-partner gani ron. Salamat lang ko. Wag ko nagdahom. Ako nagdahom kay na agi pa baya mi ka ng kaapiki sa kwarta kan hospital bitaw yung papa. Nga ako wala na gyud ko nagdahom nga naa pa kay Bayaran sa eskwelahan. Bayranan pa sa eskwelahan. Wala gyud ko nagatuo nga kana mao na kay man siya nga sa ako nga. Sige lang ma, next month na lang ang akong regalo. Kasi wala problema. Basta unahon ng eskwela kay mas importante man po kay di man po ma-enroll tong akong apo. Dili magaya siya po tanan. Pero yung dako di naman pasalamat sa iya ug sa katulong kauban sa partner. Tagal pa yung panglawas, tas nga kinabuhi kami tanan, nga wala tay problema nga mukabot. Nga magkanang magbalin. Inong ta magmasulukon ba? Oo. So, Wala nang kalba. Yung Ginoo nga tagal taas nga kinabuhi. so wala na ka nakulbaan ma'am. Ang ihag yung pagtuo kay nagkuan ra siya, nagulog lang siya 1,000. Kay Jollibee lang namo, mao lang Ah. yang ibalaan. Surprise yun kayo. Ipagkulbaan pa kadaan. So, mo Kung bakit nakugutang sa card, naku, paulaw tilong ng card. Picturean pa di. Sinugo ra to sa nagpa-surprise. Salamat po guys sa Okay, inyo. ma'am. Marawa, baya yun po pamiani. Sige, happy birthday! Sige.